Subay sa pag-obserba sa Holy Month sa Ramadan, gihimo sa Barangay Tabyawan, Isabela City, Basilan ang Grand Iftar 2026 adlaw Martes, Marso 17. Gisalmutan kini sa libuan ka mga Muslim, lakip na mga community leader, faith-based representatives ug mga residente aron ipaambit ang selebrasyon sa pagtuo, panaghiusa ug serbisyo. Ang panagtapok nagsilbing reflection ug pagkahiusa, gipasabot ang kaimportante sa fasting ug disiplina atol sa Ramadan. Mitambong si Governor Mujib Hataman sa Grand Iftar. Sa mensahe nga gipadayag ni Mayor City Jaliyah Hataman, gipasalamatan niya ang tanan ug gipasabot ang kamahinungdanon sa tradisyon ug naglaom nga mapadayon kini dili lang pinaagi sa tinuig nga Grand Iftar, apan pinaagi sa ubang tigom nga makapalambo sa panaghiusa, mapalawman ang pagsabot ug mapalambo ang panag-igsuunay sa tibok Isabela City ug sa entero Basilan Province. Ang Grand Iftar 2026 nagpamatuod sa padayon nga paningkamot sa lokal nga gobyerno sa Isabela City sa pagpasiugda sa pagkahiusa, pagkabut ug pagtahod sa mga kultura ug relihiyosong tradisyon, nagpalig-on sa panag-uban nga nagkahiusa sa komunidad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.